Ikaw, agani ko nag-utsinta, inanin ako. Buhay. Sa kwan lagi na nimo? Hi guys, mga buntag ni yung tanan ako na po ni Jijin Verse. Karon guys, nagpakita nagadlaw. Adyo naman ang tag di na mo uwan. Diyan gigawas ring buwak nga gisud dito sa kero pong makuanan siya. Mawanan ko. Hoy Mingkoy. Kanaog kuno diha Mingkoy. Si mong gikap-kap diha. Kanaog. Ang gawas nagkuan guys sa tuang kuan adlaw. Gawas tengah law, mula na ko tato. Madal man pag di na muuwan. Diyan na dari ko sa kananay abuhan kay si Junjun na dari gadang ag. Shout out day na tibing. Thank you ti sa imuhang ko ante. Mga hinatag nga mga sanina. Nasuot na nahati kay kuan man. Ning tambok naman ko. Katunday panghatag ni Modes. Niyagi kay niwang kumungko dadto. Luag pa ni Sija. Diya karon kaning tambok naman ko. Sut-sut na nahati kay nakiut na. Dagan kayong salamat. Ate Bing, pagamping sa kanunay dihati. Salamat sa imong gipanghatag ng mga sanina. Pagkadyang siksihang mga sanina. Parehas day tag mga hilig ti, mga siksi nga. Kuwan sanina. Mga siksi kadyo pinahapmon. Napaganiraghan dadto, daghan magkadyo to imuhang gipanghatag agaban pod. Katong kay gagmay, hindi po na masuot kanina mga dagdag may magamit na. Tanaw na to sa nang izahang gikuan guys, gidangag ararabagajon kasi gaag kadyo. Pamanibukay. So sa gidang dinangag ni kamuti Karlan mura mag nalataan ng baka, pinalapaw-lapaw man nagsabaw. Kayo na ko na kay aron humuk ba kay si mama, gusto niya humuk-humuk. Grabe ga, kibong gagag sabaw. Asa raman to nga to ang pinangahoy gahapon nga takong wala gini mo gisungnod. Kasi grabakadyo to musiga kay hanat tong gipagaay. Pwede na ni isugnod ning inani ba yo? Musiga ko sa Aso. Ha? Aso. Ay dili mo naman uos kay okay rin sa mga inani mga ni tubig. Wala ko ilabay na bunot kay sayang. Aso mo gun na isungnod. Pero kasi ko musiga. Pero aso kasaban kasilingan do. Pagbawa Grabe aso. Hi guys, kamusta namang tanan guys? Mga musta sa kuninjong tanan. Magamping mo sa kanunay guys. Labi na sinjuhang pagpanarbaho. Matag adlaw. Labi nang nasa laing nasud nga ladyo sa ilang pamilya. Laban lang mo guys. Magamping mo sa kanunay. Laban lang sa tuang kinabuhi. Ako laban lang mga ko dani. Anong nagka tambok. Bitaw manambok sa di po magpalabi upuan. Panambok. Pag nila magtambok, basta gwapa lang mas gyapon. Shout out sa basers. Pero salamat gyapon ko kay mupli lang magyapon ka sa video bisag enget-enget na kasungot. Kay bawo ko mutanaw magyapon ka kay sige ra magyapon ka pangilabot. Bala ka diha basta kaya ko gwapa ko sang pananaw, di ba? Bitaw, thank you so much sa ang mga basers. Nga, huwag yapon matunawan. Sige yapon pangilabot. Tunawi. Dagan kadyong salamat sa imong pag-view sa vlog. Dagan pod kadyong salamat sa mga silent viewers. Dagan pod kadyong salamat sa mga komentor nga. Di jud sila magsawa o kananay comment na taga pangisingisi lamang ko pero wa pa ko nang himuta. Dakuan ni magmata pa. Ingana na ba ko sang gisot kay pinahapmon. Oh. Hapmon. Bitaw ganani noon tag na imong bus kay moy mga tag na tag inspirasyon ba. Masamot taw ka na nay kaganahan. Kay lami man magara-gara basta na pero may manghimantay. Di nakadyo ko kuan guys luspad kaya gahang dugo yung taas-taas na yun. Di pares katong day niagi nga
nagaitim ra magang wait murag manabako ay dabe to tining kumin gaitim ra kuno gang wait murag kuno manabako ay karon di nakaadyo papuwa na siya gamay tas taas na magahang dugo ron sa una sa niwang pako ubos ra maday kaadyo gahang dugo ugwa ko na hospital di ko makahibaw nga mabura day gahang kuan dugo wa may nagluto guys na malit ra John og luto Kausap ko lagi na kani aso. ganahan ko magsimot-simot og aso Ako'y pagsulog sa init tubig, ngay bunot. Ay, ito kang sila sa bunot ba? vlog lamang gyapon kadadlaw bisag ingani ra lingaw-lingaw sa kuan ba kinabuhi ug muniwang ko puho na po ko'y memories nga grabe nang panambot sa panahon nga muniwang na po ko tanaw ra ko sa mga video nga nanambok ko gasay lami tanawon nagniwang ba ug ang tambok pero kamo papiliin guys asa mo niwang o tambok Tambok. Alam yan tambok eh. Unlan na. Tanday pa. nung kagnaw pero talaga? ka Sige, buntot sa'yo pa hindi. ang normal ko paladyo ko eh paladyo ko kay inay dari mapanuwa dyan nandiyan na wala ang sa amin to itan ka na sa amin anang idyang gidengag nga kamuti o kananay kuan Carlan amo ng pangisnak anja kay anja kitasan ba kanang gutmon na ay timo-timo kay wala man may nagpalit o kanang naikuan pan usahay o kanang hidlawon mi palit ra may kuan pan di ko magpalabi kay maot kuno ng kuan pan mas lami gazin ning kuan lagot mun kay uway kwa sa tuang lawas ba Kamuti, saging, nakarlan. pasensya na jud mo guys kay ingani ra man gadyo yahang ma-vlog matagadlaw o may lang mabuhat sayang man pud og di mag-upload kay monetize na madyo na laman ay mamiso ginagmay so manang pasensya na mo sa hang vlog guys ngay ngani balik-balik lamang kanunay wa man ko laing ma-vlog insaon na ra man gadyo ko danis bye per me mamahon ako nami guys isang ibigyan na nga mo ang pinakaan diha mamahaw si mama na dari si Jangin daanan galigad-ligad darag diyang pinalit nga kuan guys mga sudan butan hindi siya nagutan kay wala may kamong guys sa mga ang nataran murot na nauto na sige kuha kadadlaw malit na miglutok na butan sapsoy kare taugi namira ba ning taugi niya bula-bula bula-bula nga kuan ba na isabaw o pansit bihon naghanag sud ana mo karon Pista man. Inja munggos Ang tutok ko. Napa ha? tupa dugi na tug ng gabi Hey guys, mga guys. Sana huwag sa maganahan ni mama din ng sudan. Ang sama? Naras barangay. Sa barangay na nagtrabaho. Mahota guys. Namira ba ng tawag eh? Kinamotra ko. Sabot sa kong dibate. Hindi siya magibati ma. Tumingaw rin na kaya may love so sweet. Naday mo diha. Guys! Morning guys! Vlogger. Morning guys! Mamahaw ta guys. Ingalan ka mo din na palayo. Hindi ni pa doon. Ano ba yun? Hindi mo makita. Ano pa oh? Papilihan ganing kaga sa imo ang ganan. Yun, ang utan. Kasi mo nagustuhan.
Utang. Bukan ra. Na, Kanang utang magluko para- dyan ka niya. Para pataas sa kinabuhi. Tinood yun ang utan sa Ilocos. Ang edad sa mga tigulang, tag 100 na, tag 90 kapin, ang kinaon kay saluyot ragutan. Ibugtagan kag mata sa. Na, minus 10 na para sa size. Ang ganda na siya tug nga tagalas 10 kape, alas 11. Muna na yan tingtog. Siguro na ni si Kasat ba? Hindi lang ka makita. Yan, ikuan na. Ikuan na ng piso. Uy, pick up man awag gud akong cellphone pick up. Hindi na lagi question mark lagi pick up. Wala ko to na. Basin na na pindot na din. Wala dong. Di, stock ra ng kuan ni Lola ni mo Facebook. Basta na ni Kasat, wala na mo sabi. Yan mo matog. Sige na siya kagol ng question mark na siguro wala sila kontakay. Siguro mo siguro awan. Sige sa kagul yung cellphone, di ko na makontakan. Kini, nasakpan na dyan eh. Tigulang ina natulog naman, naghagok naman. Sige pa man siya. Kuan? Kamali ako dong. Wow. Nanong oras sa matog na ba yung mga tigulang siya? Kaya magsige pag atubang cellphone na, di mo Tigulang siya. din na, millennial man na. Kita. Lula. Ito kasi yung buntag, mga tigulang sa mananaw dyaryo, Siya, unta ya. mananaw dyaryo, then magpamisik makinaran siya. Sing buntag nag-tiktok. Munay, tapos kung tigulang millennial man nag-buntag. Hindi mo na isumpay sa kinabuhi dong. Tanawa, sumpay na ko ng kinabuhi. Sa una, wala sa mga nanay sumpay sa kinabuhi. Sumpay sa kinabuhi na. Mahal pa rin mo. Kung saan makagiyan? Puro ng ka-cellphone. Wala na kinahimo. Karon, balihagi. Baliha. Diyan. Udi na mag-cellphone, maglakaw-lakaw na bisag asa, ang problema mo. Asa man mo, malakaw-lakaw na mamarites sa puso Ana, ng silingan liko. o mag-cellphone. Kung siguro mang lag, may sa unang grabihan na siya mga suki dito nga, pakuhaon na siya mga sanina, ba din katapusan ra pabayran. Ay. Grabihan lagi. Mga Mga amiga niya, hi day, madadag storya ba din? Yan, tautog din nila, pakuha ako. Ito na kanon. Ano na siya? Nabali na ikaw lagi kanon. Ha? Kung man na yago diet ba, pero pampawas sila. Pag kanon? Lagi, tando siya. Oh. Nung bet magkaya ka nga, no? Walay, may katawang mama na ni Aping Dio, mura nag-lugo na diri bata na, oh. Muni nga, nasa una. Para ba yung nakuan siya? Kasi medyo ganahan, mangigkig, manambok. Kasi medyo ganahan, manambok, mangigkig. Ha? Wa man mo Pa, katilag. bali na pa. Kanay nga na ninyo, gi-explain na ang gin-extractor nga sayop ng mentality nga dapat buntag dagang kanon, ang dagan jud dapat kunon tang tanon udto. Kay igbuntag kuno, mukhang kag dagan nga wa pa mahilis ang imong kinaon pag panihapon, kinatulog ramong kuno ka. Ebe, unya ito na lang be. Muang na. Ay, toho. Ito na lang. Masuko man yang guard bay. Ay, tuday. Unya na to. Tunto anak day. Muni na kayo nanambok kaya may tulirik. Sige minya pabhamon. Ah, gusto mo day. Muang na. Di pa kanon. Unsa gibulot? Wa, da ka peso, inuul mo, tangan mga labtanan mo. Sabago ni magay saban tagi. Kaingan mo. Huwag mo kampi na, nas mama taga-kampi na ha. Ay, bulusan yung tao. Bulutong kaon. Yun sa kapigil eh. Hindi mo kaon. Pakanon. Ano mo kaon? Pugman. Muang na. Diba? Wa, gusto ko na nas mama. Muang na. Kaya ingon. Ay, tuwa na day. Permiya na masulod to. May blood ko na, mamublima na po ka. Salit. Di man na mahiblan yung Permiya na buta niya na sa kay kuan niya. na siya si manangili. Diring kuan pa man wala siya tungkol sa ihang katong hospital niya pero huyos na di ba kunin na mingon mo niwang mo kaday. Aha. Yun ang miyos. Miyos pa ng mga tog na mimingon mag... Gutom Tas lagi pa. malagi. Ang pitas man. Tagalas 10 gabi mangitag pagkaon. Nga, sige gabab. Nangang mato kagutom. Gisisi pa ko niya. Gabi, natug na lang ko. Ako lang ikatug kay natug naman ka. Nabisi pa tuloy ko. Ayan lang ko nung ikatug kay natug na kuno ko. Gisisi pa tuloy. Paita. Nang mubakot ko ako rin sa magtikaw-tikaw. Oh, gutom na ka.
Nawakwak. Pagagwakwak. O kano man mo sa utang. Ha? Amo lang utang. Mulikran mo siya na yung cellphone, wala ko ng signal. Hindi siguro makontak. Nagidong. Ibutang das na yung signal, mo signal ba? Atos taas ka mo. Namублema siya kayo di sa mga kontak. Na siguro Di di na. tawagan kayo. Dahil magpunta ko ni Ritzy, di, wa man dito sa akong dakong cellphone kang Ritzy nga pa number. Sumahan ng Ritzy. Ritzy bitaw! Tapak. Ni, Napit wa na man rin. dito sa akong kuan, Napit na number. rin pagkatapusan magtunga na ka. Kapit na katapusan, tingtunga na. Wait lang. Uy, Disyembre pa to. Disyembre pa kung gihigilad ka, Disyembre pa kung magpada, kadugaya pa. Huwag mong allergy, magsige na po ka dyan, atsi. Buta na hiringa sa. Mamatay na, mingahon dito anak. Kung makakulit lang sa'yo, ang gisod sa CR. Okay. Ganun pa ka na magsudsunod ako gito lakan si Rosoy kisamo kay mo sigbag-id. Bisag pa kanon doon. Di pagawso na igna na iya pagkaon bandam na. Mangita sa taglaing iring. Wala, laway lang kami ko, ilisa na kami ko. Mangita na maglangiring ko. Ilisa na kang lola min koy. Di, para doon sila ba? Inom na pos mama sa Pag isaguro ng may tubig. wagang Para madaghan. Wala, nagkwinta yan. Mga magyapon kay nagaman ni sa ginamdana, may na maging sa tubig, di isa na. Sige kong inom na ni gabi, okay. Sige kong ihi. Tanaw na yung baso, murag gidikit na. May sa ginamukhan guys, sambong. Nagtuta ni Garnula magdadadi ka Garnula na. Nagtutag Cebu nga magdadadi Garnula. Ang diaper mo na si Jack. Na may diaper dito nga, sa Ala. mas katungay. Katuway dito kaya pero. Sa linda ko Ala ba? sa hospital. Hala! O pa rin kaswag mag-diaper ma. Kasuway ka ma. Oo, pag-hospital mo. Bibida mulag na na. Nagsusuot ka nga na dito. Kaya inalis ka. Daily ay. Ayaw. Maghimo na putaw tapos marag ka. Ipatong ra. Di- Aram din ka malingkod. Ilalim ang kasilyas. Oh. Kung sa mga gitabi, uy, may hitabay. Nagkatawa na yan sa iyo, iwan siya kasabot yung gisulti. Ilalim ang arinula tapos ang ibabaw putaw. Maghihimo ra ko. Huwag kumain ng panglakaw natin, huwag mamata ng lakaw. Huwag mga guys, birthday ni mama guys, mang simba dami ito sa kuhan. Indugon na guys. Magdana na makagarinula, mag-iadyo na mag-dunjun ng tricycle. Pwede na Gagarinula mga din. ito magpasalikod, mangihi. Igagig libaong mga yabo na. Mga basa, mi, waka kamalo yung pahita ba? Nangandam na si mama siyang birthday, nagnahon na dahil siya kung mga magsotong dayapin. Kadagan ng gas station, makiihi lang. Kadaagi na tong gasolinahan, bisag di pa siya kay untay-undaan. Hindi mo na siya mangihi. Kaya basig din na makagwanta, mag-iihi na siyang panty, huwag din mag-dayapin. Nabasa, ano, among dag tagilisan. Kaya kuha nang. Sugod na kaproblema. Agisan sa, Magkuhan ba? Kaya sana. Uy, nga nga kasi na mga nga na pangidaran, mag-iihi na. Ading lula sa una. Sige iihi, pero wala man siya UTI. Sige na siya iihi. Di matiyang dito ko din kaya anong inani man ko na di akong ihi di dalaga ayo. Tapos manghihi ko ana lang manghihi ko nga kanang ginagmay ba ginagmay sige manghihi. Umalar na sa mga katiguang nga sige iihi. Tanaw ng mama ni Butsoy. Sige pag-iihi. abintal na sige. Tuban gidi lagi ka feel nga nakaihi, yun dito lang siri. Tutungoy kuyaw. Sige ya, kay makabantay pa siya. Tingnan lang kaya balik yung basaan, nagbanaw na. Kaya kay nga na ka mano, di na ka makabatig. Kaya yan, Hindi, madamihin pero na siya. siya Makabati man di ang sa tinali na si Dodong magantos na ko. Tanaw na suling. Ba Oo, sina ni Sulingon natin. Doon siya Nga kung mas kabantay. suling, di naman siya makabantay nga kay Isuna. Dapat dayapero na ng mga inanas. Mas gutom pa tayo. Kung ginana na siya, dayapero na lang ginana to. Kaya pero nandiyan kada adlaw. Kaya itaw pagani ko nag-80 na inaani na ko. Buang. Sa kwan lagi na ni mo? Pangidaro na. Ito ka-diaper na bilin dito. Isa ko, duha. Duha. Katong isa suoton, yung isa bawnon. Depende lagi. Huwag di siya komportable yan lang kada gasolinahan mo kay ihi ano siya. Jig sa buran, ato na dito, ato na sa gihanan magsiguro.
Wait lang. Di mo ay gawin Ito na di sa ba? gihanan magsige. Dagan man kay gasolinahan magyan good. Sigling ko. Nga nung sige, ang tagul man mo nga may magsige ko ang lakaw, di man. Niaram ko sa balay. Ugma bay naglakaw na to. Naglakaw na to ugma matupatag lindugon day matupatag karkar. Wala problema kay og nga na nami dagang gasolinahan kaunungan good. Gasolinahan sa tapad-tapad naman. Pila redista sa uy gasolinahan. Nay gasolina na way anan man. Gamay ra. Ato kabugangan good tuwad dito guniti lang kung di mo mga hayang. Ay, klaro ni mo dong. Ngita ko tagsilis. May tagsakinan pa na atong kay magbawon taga ni Rula. Dili ka tong pang murag bitog toilet pa nga naara sa kuan na tangke. Taon man. Tricycle. Ngilan dito ko banlasan lagi guli. Tayo na dito. Pwede mas mamamukak ang matusunod mangihi. Tricycle dito sa mga paskarsada gisa. Kuya basta. Wala lagi yung problema kay ni dagang gasolinahan. Gasolinahan ra gyud pag-asa. Ano tong giluto dito? Gasolinahan na nagtapat-tapat ra gasolinahan. May nagsabi. Gani. At toro Uy, ka mag-standby sa gisan. Lain ra ba kayo magsutog kanang kuan dapat uncomfortable kayo. Samot na okay ra stay putra ka naggigda naglingkod pero gibaklay-baklay lain mo na. Ay, Ay mo na pong wala na, di na Wala nagsulti ra kog tinuod. Di ba yan komportable? Kaya maglingkod raman na sa mama mo, Oh. barag raman nagnihi. Makaingon mo na nga okay ra katong experience mama kay nagigda man siya to kana baklay-baklay gud na. Maglingkod raman na siya. Di mo nang baklay-baklay kay nagturong na siya sa Di kuan. man na magbaklay-baklay, di man na Choking magkakuntog raman siya? baklay. Sa choking. Bigyan ko kung sa dito kay sudi ni mo tricycle dito sa baba. di, uy. Magkon ka. May problema na og may nagpanglakaw, guys. Bunsaon. Si mama, sige ihi. Bawa makomportable na magsuot og diaper. Wala po do. Bawa na sana si mama, sige mag-ihi. Huwag mapod si Dayuti ay. Normal na siguro na sa mga katiguangan na na. Sige ihi. Bungkag na mga sabaan guys. Tapo ko ni saba kay maglansiyang. Aliwaras ka do guys, ug makatipok ag upat ka buok. Bugan sulaw. Kuya. Hi guys, sa manamigwan guys, pamahaw. Salamat sa Ginoo, nabusog na pud mi karong adlaw. Thank you for watching guys. Sa mga vlog karong adlaw. Maglamping mo sa kanunay, magkita-kita na punta sa sunod na mong vlog. Bye-bye. Bye bye guys.